Job Kapitulo 39. Nasayod ka ba kanu sa mga anak ang ihalas nga kanding, nakasaksi ka bag-o sa nga ng anak, giihap mo ba ang mga bulan, ug nahibalo ka ba sa panahon nga maoy ilang ipanganak, nasayod ka ba kanus a sila magbati ug unya mga anak. Ang ilang mga anak mo tubo sa kalasangan, manlakaw sila ug dili nagayod mo balik, kinsa may naghatag sa ihalas nga mga asno sa ilang kagawasan. Kinsa may nagbuhi kanila aron sila maglaag-laag, gihatag ko ang kamingawan aron puy-an nila, ug gipapuyo ko sila diha. Sa kapatagan niya walay tanom, magpalayo sila sa sabang nga mga syudad, ug walay makamanso kanila aron magamit sila sa pagtrabaho, ang kabukiran maoy ilang sibsibanan. Ug kapangitaan ug lunhang makaon, magamit mo ba sa pagtrabaho ang ihalas na baka, muhigda ba siya sa imong kwadra? Kahiktan mo ba siyag pisi, aron paguyuron sa daro o sa sudlay sa uma, makasalig ka ba sa iyang kusog? Aron pagbuhat sa bugat mong buluhaton, makapaabot ka ba nga siya'y mohakot sa mga abot, ug mokuha ni ini sa imong gyukanan? Unsa kakusog mo kapakapa ang abistros? Apan aduna bay abistros nga makalupad ingon sa tabon. Biyaan sa abistros ang iyang mga itlog, diha sa yuta. Aron kini mainitan, wala siya mahibalo nga mahimong matumban kinig tawo, o bukon sa ihalas nga mananap. Biyaan niya kini ingon og dili iyang mga itlog, ug wala siya magpakabana nga makawang lamang ang iyang kahago. Ako ang naghimo kanyang buang-buang, ug wala ko siya hatagi kaalam, apan kon mudagan na siya, katawan lamang niya ang kabayo ug ang nagkabayo ni ini. Ikaw ba, Job, ang naghimo sa mga kabayo nga kusgan kaayo, ug naghatag kanila sa ilang hamis nga lambongay? Ikaw ba ang nagpalukso kanila ingon sa dulon, ug naghadlok sa mga tawo sa ilang pagpangusmo? Kabkabon nila ang yuta sa kawalogan, ug dili sila kapugngan kon managan na paingon sa pangbubatan. Wala sila makailag unsay kahadlok, ug walay espada nga makapasibog kanila. Ang mga hinagiban nagpungasi lamang, nagsingkiay ug nagpangidlap, tungod sa kahinam, modasdas sila, inigtingog na sa trompeta, maglumpayat sila. Mangusmo sila matagtingog sa trompeta, makapanimaho sila gubat bisag layo pa sila, ug makabati sila sa mga mando sa mga opisyal. Ikaw ba'y nagtudlo sa banog paglupad, inigbukad niya sa iyang mga pako paingon sa habagatan? Magpaabot ba ang agila sa imong mando, Aron? Pagbuhat sa iyang salag sa kabukiran, adto kinipuyo sa labing habog nga pangpang, ug ang kinatumyan sa bukid maoy kota niya. Didto makita niya ang duol og layo, ug maniid siya sa iyang tukbonon, magpundok ang mga agila sa patayng lawas, ug imnon sa ilang mga piso ang dugo sa ilang tinukob.